Hoy, kudapyan na. Asa day si Bebe? Na dito kay mama, oy, gipabantayan na ako. Na, luoy atong aging adlaw ni Ginoo kay gipabantay nato, bay. Gani no, Na. wala ning apil dula kay kapoy kayo, oy. Nasuko kayo siya, oy. Gani bala sa siya diha, oy, bala siya masuko siya, ipadawon na ako siya. Na, ang bugiro manggod kaayo tan-awa lagi na. Mongoloid man, oto-oto. Na, moabot na pud to ron. Na ispadawon din ako siya. Na, Basin magsamok-samok na pud si kuan, si Gimo. Na dili na oy kay nagdala man ka og espada o nya magluto-luto ta nya mag-barbecue. Dito ta tumboy oh. Dira ata. Dira. Tara. Na diri na lang ta kordapyaw sa tunga sa kalsada kay wala man gyapon mga nga motor diri ah. Sige, diri na lang ta luya laging Gimo ato ba wala gi paapil tuko kayo. Na gani no na pwede niya sukua oy kay pag pag mata sa bata o na kuan. Si mata tumboy tulog man si bibi. Ay natulog dahil to na na pag tulog ni baby kay nangundang ta. Tuko kayo si daghanag lamok diri tumboy oh. Na baby kay wala ko'y ngipon. Dili man ko kaabri naman ko'y piang. Na dili man kadulot akong on ah. Daghang kayog lamok tumboy oy. Nalain pud kay dito ta sa unahan na daghan kayo kuan, daghan kayo lampinig dito ah. Maabot na po to sige mo dito ah. Diri ah lang ta kay gwapo kay view. Sige. Nadali na ko dapya magluto na ta kay gigutom na ko. Luto na gani gulay mo. Na mo ani na po to sige mo. Dili naman to siya kaani diri kay naaman ta diri matingala na to siya nga wala na ta didto dili na sa katuod asa ta. Ay tama day ko dapya no na dili man dito siya katuod diri ah. Gani no. Na magluto-luto na ta na madugay ta diri ah. Okay, Kay wala man si kuan, si Gimo nga dakog ulo. Sumuot kaayo. Gani no, dagan kayog lamok ituon ta to napod si Gimo samukan kaayo. Nga gani no, samukan kaayo, nagdakurang ulo. Gani basin si Gimo ning lamok kay sige tunog-tunog. Iya ko mama no. Sige pamaak. Na magbarbecue pud ta. Mag-barbecue ta. Na asa tong uban ay dara. Kani oh, akong lutuon. Na fried chicken na Kasi pa, fried chicken barbecue nga ni. Na paborito ba yan na nako? Kaning hotdog pod. Na dili ko ang hotdog oy kay dili ko ganahan wala mo. Kaning pod. Kana lang ah. Pako. Pako? Unsa ga English anang pako? Na swing ang English anang pako cordapiano. Na dili oy wings manggod. Na sabon manggunang wings cordapia sagad ramang ka. Na pasagad lang man ka. Wings manggod ning English sa pako kay nag-eskwela ko kinder. Na wings di ay na. Tako eskwela lagi tumboy. Na dili man ko mo eskwela kay kuan man mangaway man si teacher. Ni kalain sa imong teacher oy. Mangaway na kusion pa jud akong bugan. Balungon guro ka tumboy. Na dili manggod na. Pero na baya ng teacher basta badlungon. Na dili manggod ko magpabadlong. Na magluto ng tabi dugaya pag maluto ana oy gigutom na ko. Na wala ka nagdalag pagkaon na katong hotcake o katong kuan katong itlog sa dinosaur. Wala ko oy ka wala ko kwarta. Na abi na kung nagdala ka gigutom pud baya ko nya dugay pa kay na maluto ang kuan o katong Mananana o luto na tayo. Gahi pa man. Kulang pagudagalag lamok tumboy oy. Na Alangan, og dito abot ta ba na, naaman, sige mo, na. Awayo na pud ta. Gani sad no. Sige. Hala, nailang tinig. Sige ba to siya papansin na gusto jud mo inter na gipagunit na to og bata na. Bahala to siya, uy. Masuko to. Espadahon ako siya. Askay, dagano mama ako. Na wala guro kay ligo. Uy, tayo ko naligo na. Na wala lagi ko gipaak siguro. Kuan Naman gwapo kay kayo ko. Jack, kaluod na aman kay pajama, oh. Na wala manggod oh, nahadlok sila sa kutata ah. Kay gahi kaayo. Tato-tato man katumboy. Na sticker oh, manggod na. Biskwit. Dili manggod na biskwit, star star manggod na. Akoy, dagano. Na dili man ko kadulot ay. Na ay itlog sa manok, oh. Nabantay lang dito mga amawa to na. Ipabantay na kong bata daw nila. O niya, wala daw ko paapila na. Ingon-ingon daw daw nga paapilon ko, patulugon sa akong bata na. Nangundang na ito pag natulog ng mga bata. Ang bata di ay si baby na lami alagi ko anon lagi pamukbukon lagi na scammer daw kaayo na oh, nabantay lang yun makit-an ta mong duha ba. Oh, espadahon yun ta mo nagipalitan ko ni mga mag-espada na asa ra tong espada ni Kuldapia kamubo ato ako taas kayo. Oh, na hait na putol ang dahon oy, na hait kaayo. Oh, Ching! Na bantay lang yun itong mga dagkog mga ulo. Na ingon-ingon pa daw silang kuan, dako-dakog ulo na sila ra di ay mga dagkog ulo, mga palaaway kaayo. No, ingon-ingon sila palaaway daw kuno sila ra di ito dili pa apil og dula biskag good boy na good ko. No, anaon gyud na ako to sila oh. Sing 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 sing. No. Ay, lang mo, asa naka daw to sila, wala na yung balik dito, ana. Kuan daw sa payag. No, siguro na malhin to sila luto-luto. No, pantay lang yung pangitaon, kita mo ba na? Nadugaya maluto aning 1 2 3 4. Nadugaya maluto ani kudapyo, gigutom na ka. Ang saan pagkalutoan na tumboy naman na dira wala man diha ao bulok manggulo ka oy. Na sorry kod. Pagluba na tumboy. Na bantog na dili maluto. Agoy. Ako apod o dugay kaayo. Baliw na ako ng paa. Ug kanang hotdog wala na napagod na ni. Kani po plato diri na. Maluto na gutom ako. Luto na ng isa tumboy. Unsa na nagpadulong tumboy oh? Na sige mo man good na. Naimpas jud ta ani ron na ah, sige mo magsamok-samok na tud na siya diri. Na naabot na pong kuri makabalong gigutom na ka na magsamok-samok na pud na na. Ang bugiro ba ya kaayo? Kami no walay hanaw. Ala kundapya. Unsa na iyang dala? Ala tumboy espada man na tumboy dako kayo iyang espada atong espada kay gamay kayo. Na pero bukuan man pud ni mutingog awa oh. Oh, Espadahay jud ta ani ron. na kabalong gigutom ko, padulong pa jud ring kurimaw oh. Na Impas sa ta ani tumboy. duol jud karon kay kanang naong lagi nimo dili jud ko na long an og dili maigo aning espada ni Kordapia nga one oh enforcer. Na tuara daw mga kagwang oh, na naara daw dira sila nagdula-dula, wala na daw sila yung balik dito. Na tikasan jud kaayo, nabantay lang jud ni sila ron. Espadahon jud na ako ni sila ron na. Ala tumboy nagpadulong jud siya diri ao. Na dako pa jud kayong espada. Gani. Nasuko kaayo siya kay ato manggong gipabantay sa imong manghod god. Away ang nango mga nag-dragon. Unsa Dragon Balls manggan. Awa ra kong nang ana-ana. Isog na kaayo kay wala na gipaintil sa dula gab gatong aging adlaw. Ay, nayate, gyud kaayo mo, nagi-scam ra ko ninyo atong niage, oh. Anak ko espada, oh. Ano tumboy, gulbot na niya ang espada oh. Nataasan niyang espada kordapya uy. Tara na mangipos na ta managan ta. Tumboy, Oh, dali dali. ata. Ah. Pero bala ka diya tumboy. Uy, nako, oh. Dali ah, ba? Pero dagan. Na, oy, na, nanagan sa daw mga scammer, oh. Na, balik mo din, eh, na.